Sa dili pa ang Sinulog Grand Parade sa Enero 15, masaksihan usa nato ang Sinulog sa Kabataan Open Competition karong Domingo, Enero 8. Sayran nato ang detalye pinaagi niining report. 15 ka mga contingent sa hiniusang Sinulog sa Kabataan ang magtigi sa pasundayag karong Domingo sa Cebu City Sports Center. Kini ang gipahibaw ni Jojo Labella, ang Executive Director sa Sinulog Foundation Incorporated. Gilangkoban kini sa tribo Lumad Mabinihanon, Banay San Nicolasnon, Hugpong sa Kabatan Unang Tisaanon, Barangay San Roque, Barangay Tejero, El Pardo Performing Arts, Inayawan Talents Group and Cultural Dance Troupe, Banawan Cultural Group, Tribo Mabulukon, Lumad Basakanon, Banay Labangon, Tribo Binalihanon, Tribo Sibutek, Carcar City Division ug Lapu-Lapu City Local Government Unit. Alauna sa hapon, magsugod ang Sinulog sa Kabataan Street Dancing sa Plaza Independencia hangtod na sa Cebu City Sports Center diin himuon ang Grand Showdown. Alang sa buot mosaksi, adunay pulta nga ₱100 sa general admission, samtang ₱300 alang sa VIP. Mapalit ang ticket sa ganghaan na mismo sa Cebu City Sports Center. They just have to obey, mao na ako ikuan sa mga, to the contingents and to the crowd, of course. Obey also the crowd control kay mao naman ni sugod man ni sa atong pasundayag nga kalingawan. There are 60 personnel nga standby, including sa maintenance, sa electrician o sa mga like sa mga cleaners na to, aftercare. Makadaog man o dili sa Sinulog sa Kabataan, silang tanan makasalmot sa Sinulog Grand Parade sa Enero 15. Adunay 25 na ka mga contingents ang magtigi sa Grand Parade, lakip na sa duha ka out of town contingent. Aduna usay gikan sa South Korea isip guest contingent. Positibo ang dakbayan nga madayon sa SRP ang One Cebu Island Sinulog 2023. Kini taliwa pa man sa obserbasyon sa uban nga dili pa andam ang dapit, apan gibarugan sa SFI nga paspas ra ang trabaho nga mahuman sa dili pa ang Sinulog celebration. Kanang Lapok, gi work out na karon nga makuha ni siya, maingnon ta ma doon na tay solution ana, no? Kay since mga a few days ago, gasige naghinakot tay og kining debris bitaw sa kaning guba nga mga simento. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.